Grupo sa mga Hapon mipasiugda og clean-up challenge sa Dakbayan sa Subo sama sa pagpamunit sa mga basura daplin sa dalan nga mo ilang gikalingawan karong quarantine ug naglaom nga makaagni pa sa kadaghanan. Kini ang report ni Femery Dumabo. Langyaw man sa Dakbayan sa Sugbo apan giisip na ni Shoma Kajikawa 25 anyos nga susama na nga nagikan gid siya sa Sugbo. Ug tungod sa gugma sa dapit, naghat siya nga magpakabana pinagi sa pagtabang sa pagpamunit sa basura. Nahimo kini tol sa quarantine, ilabi na dihang ubos sa General Community Quarantine ang syudad sa Sugbo. Naanda na ni Shoma ang kalimpyo sa ilang nasud ug buot niya kining madala dinhi sa Pilipinas. Duha na siya katuig sa Pilipinas. Then I've got something feeling about why there are lots of garbages here in Cebu. Yeah, that's why I started. Sure, I want to make Cebu more beautiful. Yeah, that's the cause. Sa pagsugod, siya rang usahang tud nga gibanan siya sa iyang mga higalang Hapon ug pipila ka mga Subuanon. Nalipay ug nalingaw siya sa pagkuha sa mga basura kay nakatabang na siya sa paglimpyo sa palibot, nakakaplag pa siya og dugang mga higala. We'd like to clean up trashes with fun, truly. Let's help each other to make a better Cebu. Mangulikta sila og basura matag weekend atol sa kabuntagod ug naglaom nga ubos sa MGCQ, mas daghang lugar sa Dakbayan ang ilang malimpyuhan. Nang hinautusab siya nga matag usa mahimong responsable sa saktong paghipos sa basura. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.